mayong buntag mga higala. Ilang tiwason karon og pangguba, panghipuson ang mga kahoy sa akong kusina nga iguba ni Odette. So tiwasonon nila og pang guba. Tiwason og guba ang mga nagguba. So hinay mo ha kay aglansang. So mo ni ang kusina in taon. Taong kusina. Ani mo ni ang dirty kitchen, wa na gyud mi kusina hangtod karon. So unyo na ani ka kanang mo ni ang area sa ang dirty kitchen. So, wa na gyud mi. Wa na mi kusina. So na may ilaw sa among bay mangaon magdungag. Ma'am. Lumi amurag ka ng prigula ni Bert. Bert, ayaw na lang ni tangtanga kay mo prigula Bert. Kita prigula kuno. Mo ano pakatayan Bert. Ayaw na lang sa tangtanga ha. Kaya ang ipapalubong lang na ninyo na. Hinay. Oy pagbantay ag mga daghan rabang mga dagkong kuanan lansan. Dong pwede ra siguro dili siguro gub-on og taman siguro na kay aron inig trabaho na pod sa kusina atong abuhan. Aron mao na lang na may paiguan kanang murag kanang kahon-kahon ba? Ha? Kung di matangtang? Nay na mga tangtang ba tangtang na. So bahala na lang ako na tangtangan lang na si babaw. Kare bang buto sa ng kahon-kahon. Kanang kahon-kahon. So mao man na silbing katong naiparasat ni Panglabo ng botelya mo. asa ilabay ilain ang mga botelya nga mabua katong nay dili mabua. Ya katong mga sin ato ra dito itapok po sa babaw kay mga sin. Oy Joshua pag hinay na Joshua kay yung mga sin delikado pag nakuha na sa. Ang paatukan niya tong kanang para sa manok basta unsa. Isod na lang siguro sa sako ng kuan Bert. Kanang butang nga mga botelya Bert. Ha? Uy agsili na sa ano mga sabog suka gyud na. Ha? So taod-taod na gyud nilang gumuba. Katong gitungkoda ni Gilbert ani. Kasi nag-unag guba ni Bert. John, sunod ikaw no. Sunod si John unag guba, sunod si Gilbert sunod. Kanina gyud silang tulo. Unsa imong gingon day? Tubo. Ilain na to ibutang na to ari diri do kay karong gamiton na ninyo dito puhon katong para paagasan sa tubig.